Ba, parehas na ko. Kapila ko gibinuangan. Ni Ken, di ba, nakaya man ako. Gidawat man ako, di ba? Maabot ra magud sa tuang kinabuhi mga mapulan ra pud ta. Mong ikaw, dapat imong tabangan mo ko galingon. Kanang dili ka maguna-una eh. Inana, mawala si Papa sa imo. Oh, mawala man jud si Papa nimo. Kay kung gipili to, kung love ka niya, mas gipili ka niya. Dili man. Mas gipili man to niya ba? So, katuyang love, dili ikaw. Kay kung ako lang man, napakaluoy man jud ko Papa ganina. Kung saan man, di man jud kami ang pilion. Di ba nilang to naman?